journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Hinay! Tulak na! Tulak na pa daw yun! elektrisyan, patay, human makuryentihan. Poblasyon sa lungsod sa Matalam, Cotabato, gibaha, daghang pamilya na apektuhan. O kapindos bilyones ka infrastructure project sa Administrasyong Duterte sa Cotabato Province, hapit na mahuman. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang usa ka elektrisyan human kini makuryentehan sa pagtao dinhi og wire alang sa pump sa tubig sa balay sa usa ka langyaw sa Bansalan, Davao del Sur. Sud sa kisami sa balay, itaod unta sa biktima ang kuryente. Pag-rescue sa team sa MDRRMO, daw wala na'y umoy ang elektrisyan. Ang aktual nga pag-rescue sa biktima sa report ni Orlando Dondon Dinoy. Kini ang aktual nga video sa mga personahe sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kon MDRRMO sa pag-rescue nila sa 31 anyos nga electrician nga si Lloyd Richie Pisidas. Human na kuryentihan sud sa balay sa usa ka langyaw sa Barangay Rizal, Bansalan, Davao del Sur, alauna e medya sa hapon niadtong Martes, Hulyo 13, 2021. Okay. Wala oy tao sa luod. Okay. Okay pa rin ka rin? Okay. Kuha na ko doon. Ano sa kulit yan Tulak ka mo dito. Kinahanglan pang gubo ng kisame aron mahuas si Pisidas. Gusto mo lusot ka? Lagi. Sige. Down. Pagplastar sa lawas, daw wala na kini umoy o gipahigda sa lamisa. Spinboard! Also daw. Wala Spinboard lang! Wala spinboard. Kuha dito sa gilid! Binabinagboard lang daw. Wala spinboard to. Gisuwayan pa kini og luwas pinaagi sa cardiopulmonary resuscitation kun CPR. Sumpasin! Sige! Pusok pa kayo, sige. Bang! Pusok pa. Sige! Nung tag na oxygen no? Sige. Biko! Tawag Biko! Wala oxygen, apa ni madala pa ni pa oxygen. Okay, ready? 1, 2. Apan ang desisyon ng rescue team nga dalhon kini sa ospital kay nasayran nga kapin oras na nga naa sa kisame si Pisidas nga magtaod unta og wire alang sa pump sa tubig. Pag-abot na mo, ang tao dito sa taas, dili maklaro tungod kay buak lang kisame, diyan mo itong among gitiwas lang tangtang kisame para makita ginamo. Nagkuha mi og lamisa nga para mong tungtungan para makuha na mo iyang patayng lawas. Abuhi pa man gani ito. Pagkuan, diha naman sa ospital matay. Nagtuo ang mga rescuer nga na heat stroke sa bang biktima tungod sa kainit sa kisame una kini na kuryentihan. Siguro kung nagsulod siya og 1 o'clock, murag dala pud to siya sa kainit sa sulod kay wa may ventilation ang sulod sa ceiling sa balay. Layo ray 15 minutes maka heat stroke gid siya. Pagsulod na mo dito sa iyang naimutangan, wala naman gid siya kuan, di naman sa mulihok. Manangingon sa akong ate nga patay na daw sa gikan pa dito sa balay kung asa siya nagtrabaho. Hilabihan ang kasubo sa pamilya kabanay ug mga higala sa biktima, hilabi pa nga nabiyaan nini ang iyang asawa nga mauna lang ang nag-atiman sa 11 ka bulan ug 11 ka tuig nga anak. Gihuwat pasab sa pamilya sa biktima ang resulta sa autopsy aron maklaro kung unsa gyud ang gikamatyan ni Lloyd samtang gihaya na kinisaw sa kapunerarya sa lungsod. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Bansalan, Davao del Sur. Stay safe. Gibaha ang dakong bahin sa lungsod sa Matalam sa North Cotabato hatod sa nagbuntag nga ulan kagahapon. 85 ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha
nga gihatdan dayon og relief assistance sa lokal nga gobyerno. Ani ang report ni Lizel Banga. Ang MDRRMO mismo ang nang-apod-apod sa food packs nga naay sulod nga bugas, noodles ug canned goods ngadto sa 85 ka pamilyang gibaha sa poblasyon Matalam, Cotabato Province kagahapon. Hasta ang ubang opisyal sa lungsod nang hatag sab og hinabang. Sumala ni Acting Vice Mayor Raprap Rafael, dako nga bahin sa lungsod ang gibaha apil na ang lapad nga humayan tungod sa nagbuntag nga ulan. Amo gani na nga kita kasubo no sa mga panghitabo nga naapay pandemya, but we really have to be flexible sa tanan nga mga bagay. Kani siya nga mga hinabang ginagmay lang ni siya, pero ang dako nga naapektuhan ang atong mga mangunguma nga ang ilang mga palayan, ang ilang mga tanom na apektuhan jud sa baha. Matuganihan na nawag ko sa MDRRMO nga kung pwede mag-declare ang Matalam sa state of calamity, pero nakadepende gyapon na kay Mayor. Siguro without also the help of PERAC na flash informing what is actually happening in Matalam. Hindi ko rin po, mapupuntahan ako lang. So I'm very thankful na ang acting vice mayor natin ngayon nag-coordinate sa akin. Upang matulungan naman natin ang tauhan ng yun lang, kung meron naman tayong mabigay, pagkain natin sa mga tao na nangangailangan. At ating banwa, ating ating probinsya, magtulungan lang tayo. Kung meron kayong mabigay, help. Gahapong adlaw, alas 4 pa sa buntag, ang daghang mga biyaherong stranded nga nagabiyahe sa Matalam lang, human nga nitaas ang tubig. Samtang ginahulat na lang sa MDRRMO ang report gikan sa Department of Agriculture kung pila ka ektarya sa humayan ang naapektuhan sa baha. Sa karon, hinay-hinay nang namalik sa ilang mga balay ang mga pamilyang naapektuhan sa baha ug nanawagan si Acting Vice Mayor Rafael sa mga taga Matalam nga padayong magbantay sa palibot aron walay maalao tungod sa padayong pag-ulan. Lizel Anyon Banga, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe. Maalibyohan na ang problema sa baha sa Laverna Hills, Buhangin, Davao City kay gipang-ilisan sa DPWH 11 ang gagmay nga culvert ug hapit na sab mahuman ang dugang nga dakong pumping station sa lugar. Ani ang report. Nagpadayon ang trabaho sa DPWH sa dakong kanal sa Laverna Hills Subdivision sa Buhangin, Davao City. Ilahang gitanggal ang gagmay nga culvert ug gilisdan og dagko nga halos maagian og sakyanan ang lungag. Dinhing dapita sab magpundo ang tubig baha inig mokusog ang ulan. Kay gawas nga gagmay ang imburnal, barado na sab kini sa mga balas nga dili na mabugwak sa detention basin sa Sasa area duol sa Davao International Airport. Gikan dito nagikan ang kuan tubig niya. Hindi mo yung sumpay diri. Gagmay mo ko nga culvert sa una nagibutang. So karon sa gikambyohan ninyo? Oh, kambyoan na kusog dako kay culvert. Usa kini sa nakitang solusyon sa DPWH nga kinahanglang padakan ang main drain. Gani hapit na sab mahuman ang dugang proyekto sa DPWH nga pumping station sa lugar. Doon na tayo 5 ka ongoing projects ug duha na sugdan pa lamang karong tuiga na mobalor og 742.5 million pesos. These projects are composed of the construction of a pumping house, drainage structures, and retarding basin. Ang pumping house sa karon is already at 90% but is experiencing delays due to siltation brought about by continuous heavy rains. Ang pumping station once mahuman together with the completion of drainage facilities and the installation of pressurized pipes along diversion road will pump out water directly sa Kaap outfall. Aminado ang DPWH nga dili garantiya ang gihimo nila karon nga solusyon nga dili na bahaon ang area sa Laverna Hills Subdivision nga muluno pa hangtod sa highway. Kining atong ibutang na pipes are big enough to accommodate a big volume of flood water o makatabang kini sa pagpadali o pagpunhod sa level sa tubig while waiting for the completion of the projects na gini-implement nato along diversion road. Nalangay lang og jutay ang pagtrabaho sa proyekto sanglit gipanghinluan pagyud nila ang kanal tungod sa siltation. At tangi! Wastewater gikan sa himuanan og feeds nga perteng bahua gityabawan sa mga residente. O police ug biker nagkatinubagay tungod sa guidelines sa MECQ.
Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Mahardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Tumaya at manalo sa PCS o Lotto. Sa bawat bili mo ng tiket, nakakatulong ka na sa kapwa mo at pwede ka pang maging milyonaryo. Tara na! This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Naglalis ang pulis ug biker sa dihang miagi kini sa checkpoint sa boundary sa Katalunan Grande ug Mintal, Davao City. Gisita sa pulis ang mga biker o gipahimangnuan sa guidelines sa biking ubos sa MECQ. Ani ang report. Kay naman ni kaila sa barangay, mangutana mi bawal bagi na magbike. Ayun mo nila every Sunday. Nasuko ang tulo ka biker kay mga residente kuno sila sa Katalunan Grande ning Dakbayan sa Davao sa dihang gipanglista ang ilang pangalan o gipangkuhaan og litrato sa kapulisan nga sakop sa Talomo PNP. Naglusad og mobile checkpoint didto sa Sitio Kalubihan, Katalunan Grande, Davao City ang grupo ni Major Neil Vistar, ang Deputy Chief sa Talomo Police kaganyang buntag. Ang lugar mao ang boundary sa 1st ug 3rd Legislative District ning Dakbayan ug mao kana ang boundary sa Barangay Katalunan Grande, Barangay Mintal ug Barangay Takunan. Dili klaro kung asa miagi ang grupo ni De La Cruz sa dihang nagbike sila ug kay nasitiman mao kini ang yaw-yaw ni Albert De La Cruz. Unsang violation ninyo, sir? Ang violation doon mo dapat within the barangay lang daw. Gikan mamila pong nagtuyok lang man ni. Tapos, Mo na, bawal daw. As far as I know, dagan mo ginagabike. Oo, pero dito wala man checkpoint. Wala man ginaharam, pero diri dahil ko siguro pulisiya diri. Ang ako alam, as a Davao citizen, dili sila o uniform. No, wala dili patakaran diri. So malibog ang tao ba? Kay diri, sabi na mo motor lang o mga vehicle diri, pero ang bike diri apil. So tingala mi, maunsa na lang mi ani. Wala man sila nagsulti kung unsa ang penalty, unsa mo ang basta gipicturean naman ni. I don't know kung kapila na ni ga checkpoint karon lang sila magharang. Ang akong concern lang din dapat iklaro nila kay kung dili magbike, dili ta magbike. Kita nga taga Davao, disiplinado ta, pero kung ingon na ani nga to ang naka-uniform, dili sila consistent ang ilang pag-implement sa balaod, medyo na-question mark dira. Kay wala siya makontento sa gihimo sa kapulisan, iyak kining gibalikan og nagtubag na ang duha. So kanina coordinate sa barangay. Oo, every morning na dito dire. Kay naman ni kaila sa barangay, mangutana mi bawal bagi na magbike. Ayun mo nila every Sunday. So, dili bawal magbike sir, basta sulod sa barangay. Pero di ba Katalunan Grande man ang ginaharap ni? Kaya sir, Katalunan Grande. gawas na mga Katalunan Grande sa barangay. Nagtulog lang ni Sir, kita ko lang sa iyo yung guidelines ng MBC. Lagi dili na Okay na. Okay na. Ang ako alam ang gos, wala din problema ng balaod. Saan naman ang tira? Ang concern niya sir, concern yung mga to, yung ang iba mga na nonsense na to. Yes. Salamat sa sir. Salamat sa Kaya kung ikaw po sa mga lugar, ano sir? Di ba? Di ba? Di ba, gilista din ninyo ang mga pangalan, gipicturean ninyo. Ang mga identity good ko. Di ba? So, kana lang ba? Ang concern. Naglalis unsa bagyod ang unod sa guidelines sa Modified Enhanced Community Quarantine. Base sa gipagawas nga guidelines sa Interagency Task Force, ang individual pwedeng mag-exercise, mag-jogging, mag-bike duol sa iyang Pinoy-anan ubos sa MECQ. Sa Section 16, klaro nga gilatid nga pwede kang mag-bike, mag-jogging, mag-walking apan sulod lang sa imong barangay, sulod sa imong purok, sulod sa imong subdivision o sa imong village o gikinahanglan nga musubay ka sa minimum health protocol. Miangal si De La Cruz tungod kay daghan na kuno ang nanggagi ug nganong sila lang ang nadakpan. Apan gisaysay ni Talomo Deputy Station Chief
ni Ilvistar nga kada adlaw silang magpatuman sa balaod kay kini ang ilang gimando. Matod ni Vistar, dili klaro sa rason ni De La Cruz asa siya mituyok tungod kay ang Katalunan Grande ang pinakadako nga barangay sa tibok dakbayan sa Davao ug ang iyang direksyon gikan siya sa duha ka barangay kung diin dili na sakop sa 1st District ug dili na usab sakop sa Katalunan Grande. Saysay ni Vistar, ang mobile checkpoint dili permanenteng checkpoint ug wala kini nagpundo sa usa ka lugar. Buot pasabot kung naay checkpoint ug kinsay maabtan mao ra gid pod ang madakpan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines, stay safe. Mityabaw na tungod sa dili maagwantang baho sa kanal ang mga residente nga nagpuyo duol sa himuanan og fees diha sa Barangay Dumoy, Davao City kay ang ilang wastewater gipasubay ra sa kanal. Ani ang report. Bakog yung kayo nga. Paul odor yun kaayo ba? Di yun, kamo nga wa maanad. Makaingod yun bawaron maski ang face mask na ono magyud. Kung minus ka og kuto-kuto, magdaot ang imong tiyan, malipong ka sa kabaho, nga daw mo bagting ang imong ulo kay santik sa imong ilong ang dili masabdan sa baho sa kahanginan gikan sa kanal nga gisubayan sa tubig gikan sa Hulo Enterprises nga nahimutang sa Barangay Dumoy ning dakbayan sa Davao. Ang Hulo Enterprises usa ka kumpanya nga nagagaling og feed sa mga hayop ug gawgaw. Matod sa mga residente ang dawgatas nga tubig gikan sa planta, partikularmente sa water treatment facility, buhian sa management atol sa ulan aron dili kuno mahibaw-an ngang hugaw gikan sa planta ila nang ipagawas. Maabot jud diri sa amoa ang baho. Pila na nakatuig, ma'am? Dugay na gyud na siya, ma'am, nagantos mi. Pero kay kuan man gud wa may nireklamo gud ana kay kuno dili man gud daw na pwede reklamo kay sa hulo. Sa hulo man na siya, ma'am, nga kuan kanang baho. Sa sapa siya, nalatay sa sapa ang baho. Diya mo agi ang ilang kuan hugaw sa sapa. Ganon dili daw mo pwede magreklamo, ma'am, isip presidente? Dili man po ka kuan kay siguro dako birang kumpanya po ng hulo, ma'am. Na kami diri ang mas kuan man mi kung reklamo man mi, ma'am. Gireklamo naman na sa city leader dia si kuan si kaning Birhida. Man city leader dia sa Black 7 man na siya, ma'am. Siya city leader siya na nagreklamo kay doon man gud sa ilang sapa. So agianan na sila kanang kuan sa cornstarch nila dia sa hulo. Dia gyud mismo silang balay mulatay ang kuan kanang sa sapa gud, ma'am, ang baho. Part kini sa mua kay kung dili lang kadagatan, balik ka sa paan, labay basura, mo na mo gina-monitor bisag na madisgrasya, amo gyud na gihapon. Kami mga isip volunteers mi wala mi sweldo. Pero nitabang mi sa katawhan sa komunidad kay para lang gyud nga makatabang gyud mi as in. Para sa ani igo man gyud mi ani. Since 23 years na ni siya, nag-antos jud mi ani. So kompleto ni siya na petition. Tanan-tanan kompleto na siya, naghawiran na sa purok leader. Ngani gyapon, ma'am, baho kaayo. Unya, Ala, pugong lang. Kay mag-agwan kalas baho. pero maabuti siya sa dagat kay mong gibantayan, ma'am. Oo, abot ni. Doon man kaayo ang payag. Pirmi da ba di mahitabo din, he? Oo, uy. Mga dagko na mga bata at baho. Ang kaning good, ma'am, dugay naman kaning sitwasyon na, ma'am. Ang amo unta ba nga ang gobyerno ila na unta ning kanag-aksyon na unta nila, ila na unta kanag-aksyon ba kay ngani kabalik-balik naman lang ni ani nga problema ha. Pila naman ni katuig ngani kamera, interview, kamera. Oh, pila na mo interview. Mga DNR, mga unsa na dire mga ni. Unsa day ni sila, unsa day ning gobyerno na to, ma'am, inutil? Ha? Unsa gid unsa may kuan nila gusto kanang sila gid among dili na mi mukha na ang hulo ang among kuan ang gobyerno na. Kay ngano ngani giunsa naman mi nila ani. Wa man sila nahimo. Inutil lagi siguro sila. Wala man na giluko-loko ra nila. 23 anyos na nag-antos ang mga residente sa Barangay Daliao kung padayon sila nag-antos. Gani ilang gisaysay nga wala na'y kahumanan ng ilang pag-antos. Ang Barangay Daliao sa Turil District nahimutang luyo sa building sa planta ug pipila ka metro lang gikan sa dagat ug didto mo dagayday ang hugaw sa tubig nga gikan sa planta paingon sa ilang kadagatan. Base sa testimonya sa mga residente,
halos tanang ahensya na sa gobyerno ang ilang gipangduol. Apan, human sa pipila ka bulan, mubalik na usab ang ilang problema, mubalik na usab ang baho, ug mubalik na usab og gatas ang ilang tubig. Mibisita ang News 9 team sa lugar, human kami nakadawat og daghang mensahe nga nagpakitabang. Sama sa ilang reklamo, nga kung dunay ahensya sa gobyerno nga moabot, murag magic usab nga mawala ang daw gatas nga tubig ug mutin-aw na ang kanal ug labaw sa tanan. Syempre, mawala ang baho. Nyaan, kutob ra diha, oh. Nihilog ka diyot. Mubalik na mampun. Sa ato pa ma'am, dili sustenado ang pagtubag sa gobyerno sa inyong gireklamo. Dili gyud. Tungod kay gibili sinugo nila nga abot ay makaingon ko gipili nila giunsa naman lang ni amo ang kahimtang dire baliwala na lang amo ang health kuan mga baratol mi mga tarantar mi basta magbaho na kuan maski pag close ang amo ang bintana sulod jud nga lipong mi amo bation sinus butod tiyan kabuhi na hospital gud ni akong bayaw insomnia tungod ani yagiinan pag COVID dito sa Malta. Ya, tapos kabuhi naman to. 1 week siya. Naayos siya. Sa ilang sitwasyon karon, mao kini ang hangyo sa mga residente sa lokal nga panggamhanan ning Dakbayan ug sa mga ahensya sa gobyerno nga hingtungdan. Among hangyo nga unta aksyonan na siya kanang baho nga dili na siya pwede iagi sa sapa kay pag iagi man gud ang ilang hugaw sa sapa so maapektuhan ang mga residente, di ba ma'am? Isa na ang duol kaayo sa ilaha dito kami. Doon man minon kay dito sa unahan na natong sapa. Ma'am, kami pobre man gyud mi, di mami paminawon sa gobyerno kay wa mi mabayad og tax sila dakog tax. Sa tinuod no, bear in mind. Sila nakatabang sa gobyerno kay nakabayad sila og dako og kuan buhis. Samantala sila wala sa amo ang concern nga kami masakit. No, wala sila amo palawas loy kay mga bata Maski pangutanon pa nimo miska maski kinsa dire. Ang kanang amuhang dibati nga kuan di ra ba sila ka pa hospital, white tambal. Amo sarili. Ma'am Inday Sara, Ma'am Mayor. Amo diya ko idolo. Kabanggi mi dire kay wa man paminaw nila sa mga ahensya nga inyong tinugyanan, DNR, EMB. Si CHO ba na? CHO. O kaning uban diring mga kuan sa barangay. Di ba dapat sila una, sila magduso ana, di ba? Unsa man lang ni ordinary raman, unsa raman ni amo ordinary raman ko. Di man ko kuan kayo pero di man ko manghihinakit sa gobyerno. Kung wa pa man amo paabot sad sa ilaha direct sa ilaha mismo. Karon og mahibalan na ni Mayor Inday, dapat tabangan mi city government. Pag-abot na mo ganihalag, lain pa kay ni Color. Yes. So posible ba Rok nga naay? To believe. Posible ba Rok nga naay ning sumbong dito nga naay media na abot? Posible kay na may mga hearing diri na abay na tabante diri na ay mga pindot naman siguro diri nagmonitor pod. Kabalo ka. Napoy tagahulo dito ba nagmonitor? Ana diri. Kung atong basihan ang atong nadungog ug atong nakita, murag abog lang ang panawagan sa mga residente nga mapalid usab sa kahanginan tungod kay matod nila dakong punuan ang ilang gibangga. Apan, ang ngayang maklaro sa tanan nga ang balaod sa kinaiyahan murag Biblia nga angay huptan ug angay sundon. Aron maayong panglawas, preskong hangin ug labaw sa tanan, mamahimo kining testimonya kung giunsa sa gobyerno pagpangga ang iyang pinakamahal nga bahandi, ang panglawas sa iyang katawhan. Edith Kaduaya, News 10 Philippines. Stay safe. Pahumanay na ang kapindos bilyones pesos nga infrastructure project sa probinsya sa North Cotabato nga maghatag og kaayuhan sa mga residente sa lugar, hilabi na ang flood control project sa Administrasyong Duterte diha sa lungsod sa Makilala. Ani ang report. Mukabat sa 2 billion pesos ang projects nga gibubo sa Department of Public Works and Highways dito sa 2nd District sa North Cotabato ug sagad niini mahuman karong tuiga.
Nalakip dinhi ang duha ka tulay nga espesyal nga gihatag ni Presidente Rodrigo Duterte alang sa katawan sa Barangay Guangan ug Barangay Rodero didto sa lungsod sa Makilala. Ang duha ka tulay nga mobalog 85 million gipapunduhan dayon sa Presidente ug ni Senator Bongo tungod kay nagsulat kanila ang Barangay Captain sa Barangay Guangan nga si Barangay Kapitan Armando Yabut Sr. ug gipadala pinaagi sa Newsline. Gisaysay ni North Cotabato 2nd District Engineer Ray Francisco. Yung Rodero, ma'am, is about to be completed. Within this month, we will complete that project. And yung Guangan, ano pa siya, no? As of this time, kailangan pa namin i-launch yung girder. So yung mga percentage noon is nasa mga 70%. Hopefully, pag medyo gumanda ng panahon and we could work smoothly, natapos namin siguro yung project by September. Kailangan nating i-depend yung ating foundation. At saka yung structure kasi sa taas should be yung talagang matigas. It could withstand, no, yung tama ng mga boulders at saka yung mga logs na nadadala during flood. Ang mga proyekto sa North Cotabato dugay na untang nangahuman. Apan naapektuhan kini sa kusog nga gunob sa tubig gikan sa tiilan sa Mount Apo ug didto usab sa Kabakan River. Nakikita ko itong river, yung Kabakan River has big deposit of boulders. So actually may mga nasira tayong mga projects diyan along that river. May mga flood control projects tayo na nasira. It's because yung flow ng water hindi natin talaga makontrol. It changes anytime, especially na yung malakas na current nagdadala ng mga malalaking boulders. So yun yung nakakasira. So I think isa sa mga major challenges natin is to provide projects along that river. Kasi pag actually yung nangyari na flooding last month, ang observation ng mga nearby residents, yun yung pinakamalaking baha na nangyari, na na-experience nila. So, I expect na itong nature ng baha is talagang na ito. Medyo talagang recurring na ito, lalakas ito because alam naman natin yung mga rason. Nakita na sa mga residente ang ilang gidamgo nga tulay ug daghan kanila ang nagpasalamat kay gitagad na sa presidente ang ilang mulo. Pasalamat ko sa presidente kay Bongo. Nalangay pag-ayo ang mga tulay tungod kay nangaguba ang temporary bridge nga gipangtukod tungod sa kakusog sa tubig ug sa mga gapnod. Ang mga residente sa Barangay Rodero ug Barangay Guangan dugay nang nagmulo sa ilang tulay. Apan dili kuno sila paminawon tungod kay gamay ang ilang boto ug gamay lang ang ilang tingog. Hinungdan nga pagkahuman sa 2019 nga linog, personal nga nagsulat si Kapitan Yabot kang Presidente Rodrigo Duterte ug kini gitabangan sa Newsline makaabot sa presidente ang iyang bulok. Sa pagkakaron, naghulat na lang ang mga residente nga mahuman ang ilang mga tulay aron usab ilang matagamtaman ang ilang buhis ug ilang natagamtaman ang pagmahal sa presidente sa mga barangay nga gagmay, labi na ang mga barangay nga tua sa kabukiran. Edith Kaduayan, Newsline Philippines, stay safe. Nahimo ng Army Reservist si Davao Occidental Governor Claudio Bautista human sa Pre-Commission Training Executive dito sa Camp Riego de Dios sa Tanza, Cavite. Gilaumang mahimong ehemplo si Bautista aron daghan ang musulod pagka-reservist. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Giilan na nga miyembro sa Armadong Kusog sa Pilipinas o gihatagan og ranggo nga Lieutenant Colonel si Davao Occidental Governor Claudio Bautista sa usa ka seremonya nitong Hulyo 9, 2021 sa Army Reserve Command con Ariscom Training School sa Philippine Army dito sa Camp Riego de Dios sa Tanza, Cavite. Gipasidunggan ang gobernador atol sa closing ceremony sa Pre-Commission Training Executive MNSA Class 01-2021. Ang seremonya gipangunahan sa 73rd Infantry Battalion na andam mohatag og suporta sa gobernador sa ngalan sa pagserbisyo sa komunidad. Well, of course, una sa lahat, I would like to extend yung congratulations kay Governor Bautista for handling yung pre-commissionship training niya, no? So natapos siya noong Saturday.
I understand na pa sa mga i-undergo ng mga ubang requirements to finally commission siya into the reserve force. It's a very welcoming development for us sa armed forces. Si Governor Bautista mismo yung nag-initiate na maging kasabi siya ng reserve force. So laking tulong yun para sa atin, and it will boost also yung moral ng mga of course kasundaluhan natin, to include yung mga KA and SKA nato na yung father ng province natin, yung siya mismo yung nangunguna. Sumala ni Lieutenant Colonel Antonio F. Quimado, ang commanding officer sa 73rd IB. Mamahimong ehemplo si Governor Bautista sa ubang tao aron mosulod sa reservist. Hopefully na ma-inganyo rin sila, no, ma-motivate din sila to follow yung ginawa ni Governor Bautista. So ang impact nito sa atin is makita ng mga kababayan natin dito sa probinsya yung close na ties with the military of our governor. The mere fact na commission siya into the reserve force is nagpapakita ng suporta niya sa mga effort natin dito sa area, and of course suklian po natin yon ng serbisyo natin para sa constituents po ng Davao Occidental po. Sa usa ka mensahe, gibutyag sa gobernador nga dako ang iyang pasalamat sa ranggong LTC nga gihatag kaniya. Misaad kini nga mohimo og tiunay nga serbisyo sa armadong kusog subay sa doktrina sa AFP sa tinguhang maprotektahan ang soberanya sa nasod ug ginsakupan niini. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Davao Occidental, stay safe. Misikat ang bingka sa probinsya sa Davao del Sur tungod sa kalami niini nga ginadayo pa og mga tao gikan sa laing lugar. Gani daw uhong na kinikaron nga nanulpot tungod sa mga daghang mamalitay. Unsa ba ang angay ipari sa bingka nga perfect ang kombinasyon og sa lasa? Ani ang balitang cute ni Nepsali Patulenyo. Gusto ka bang mukaon sa bibingka nga lamian kaayo? O kana ang patok nga negosyo sa taga 3 de Mayo, Digo City. Tungod sa kalami, daghang tao ang midayo ni ini. Kanunay na gyud nimo nga madunggan. Bingka mo sir, bingka mo nang. Basta init pang kaunon ang bibingka. Sa silingan, dili gyud ka kapangagda. Mayo nang dirita malit kay nigulit sa balay, urot dayon. Napangitan nilang bingkas digos. Tungod sa kadaghan sa namaligya sa bibingka, sa paghaylo sa estilo, iya-iya sila. Dunay mo ingon, bingka na ko sir, init-init pa. Dunasay mo siyagit, nga lami ang iyaha. Usa ka tindira miingon, lami kunong iyang bibingka mga brother. Ang sagol yes lang daw og baking powder. Walay sagol nga magic sugar ang iyang bibingka. Mao nga kun imong kaunon, hay nako, lami gyud siya. Apan ingon si Jane Ubayan, lami gyud iyang bibingka kuno, abunda sa gatas ug buko. Kana ra gyud kuno ang husto. Maong sa bibingka niya, daghan ang naglinya. Lami gyud kaya among bingka dire. Abunda sa buko, sa gatas. Mo na siya ang sikreto na mo. Sa kabahin usab ni Sally nga nagbantay og bibingka sa customer maning kamot sa pagpanawag siya. 200 a day ang iyang sweldo sa bingkahan, maong kutob sa mutilaw iyang haniyagan. Nagkamot nagpara, parahon din naman, naon din naman. Para lang yung mahunong sila, 200. Pagbantay lang sa Pero tungod lagi sa nasinati nga pandemya, hastang bibingka apektado na. Mao nga namaligya maning kamot og siyagit sila. Bingka mo diha, init pa ne, lami kaayo. Alang sa balitang cute, Neptali Batulinyo.
kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website ng www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, mamahimo ka na inyong i-share pinaagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable, sa Davao o General Santos City. Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!